Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay maanaa kaninyo. Mga igsuon, welcome sa atong pagsaulog ni Santos nga Misa. Karong adlaw gisaulog nato ang Solemnity of the Epiphany of the Lord. Epipanya sa Ginoo ngadto sa katawhan nga dili sakop sa iyang pinili nga katawhan, kaniadto nagpuyo sa kangitngit apan karon gitawag sa pagpuyo sa kahayag. Busa mga kaigsuonan, sa Dios kita modangop, sa Dios kita moduol, sa Dios kita mangayo sa mga grasya nga atong gikinahanglan. Maghinulsol kita sa atong mga sala aron mandam kita karon pagsalmot nining Santos nga Misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Tubul ka, O Emmanuel, ugluwas sa binihag na Israel. Duawan na ang Israel. Lipayan na naghandog sa Emmanuel. Ang iyong kaluoy, dakong kaluoy, among ipaghandoy, ihatag na. Himaya sa Dios dito sa langit. O Dios, karong adlaw gipadayag mo ang imong bugtong anak ngadto sa katawhan pinagi sa pagtultol sa bituon. Itugot nga pinagi sa kahayag sa pagtuong, makasudong kami sa katahom sa imong himaya diha sa langit. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Bangon Jerusalem og sidlak, kay miabot na ang imong kahayag ug ang himaya sa Ginoo misidlak na kanimo. Tabunan sa kangitngit ang kalibutan, ang katawhan tikyupan sa kangiog. Apan ang Ginoo musidlak kanimo ug makita diha kanimo ang iyang himaya. Ang kanasuran muduol sa imong kahayag ug ang mga hari muduol sa lamdag sa imong kahayag. Tanawa ang imong palibot, makita mo nga nagtigom na sila ug muduol kanimo. Gikan sa layong dapit,
Mangabot ang imong mga anak lalaki, ug kuguson ang imong mga anak babae. Malipay kagayod, inikakita mo ni ini, mukusog pagpitik ang imong kasing-kasing tungod sa kahinang. Kayang bahandi sa dagat, mahianha man kanimo. Ang bahandi sa kanasuran, maimo man. Malukop ka sa daghang kamilyo, sa midya ug sa ipa. Ang tanan nagikan sa siba, magdalag bulawan ug insinso, ug mag-awit silang mga pagdaig alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, ang terang nasod sa yuta, magsimba ka nimo. Ginoo, ang terang nasod sa yuta, nagsimba ka nimo. O Diyos, tugayang hari, sa imong panguko, ug sa imong katarong, ang anak sa hari. Magmando siya nga matarong sa imong lungsod, ug hukmaniya ang mga nag-anto. Ang katarong mo lambot sa iyang mga adlaw, ug ang alawom nga kalinaw hangtod nga mawala na'y buwan. Magmandon ta siya gikan sa dagat ngadto sa dagat, ug gikan sa suba ngadto sa kinatumyan sa yuta. Ginoo, ang tanang nasod sa yuta, nagsimba ka nimo. Ang mga hari sa Tarsis ug sa pulong, magdala og mga gasa. Ang mga hari sa Arabia ug Seba, magdala og mga hala. Ang tanang mga hari, magsimba kaniya. Ang tanang mga nasod, mag-alagad kaniya. Kay magluwas siya sa kabos, kung magsangpit siya, ug sa nagantos diha nga walay mutapang kaniya. Maloy siya sa ubos ug sa kabos, luwason niya ang mga kinabuhi sa mga kabog. Ginoo, ang tarang nasod sa yuta, magsimba ka nimo.
Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Sa walay duha-duha, nakadungog kamo nga ang Dios pinaagi sa iyang grasya, naghatag kanako ni ining buhata alang sa inyong kaayuhan. Giputyag o gipadayag sa Dios kanako ang iyang tinago nga laraw sumala sa gisulat ko na kaninyo sa daklit. Kaniadto wala kini ibutyag ngadto sa mga tao, apan karon gipadayag na kini sa Dios, pinaagi sa Espiritu ngadto sa iyang balaang mga apostoles ug mga propeta. Ang tinago mao pinaagi sa Ebanghelyo ang mga dili Hudiyo sama sa mga Hudiyo, makadawat usab sa mga panalangin sa Dios. Mga bahin sila sa usa lamang kalawas o makaambit sa saad sa Dios pinaagi kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus nataw sa lungsod sa Bethlehem sa yuta sa Judea sa panahon ni Hari Herodes. Unya, may pipila ka mga tao nga maalamon bahin sa mga bituon nangabot sa Jerusalem gikan sa sidlakan o nangutana. Hain man ang bata nga nataw nga maoy mahimong hari sa mga Hudiyo. Nakita namo ang iyang bituon sa pagsubang niini didto sa sidlakan, og muanhi kami aron pagsimba kaniya. Sa pagkabati ni Haring Herodes niini, wala siya mahimutang ingon man ang tibuok Jerusalem. Gitigom niya ang mga pangulong pari o ang mga magtutudlo sa balaod o gipangutana niya sila, asa man mataw ang Mesiyas? Sila nitubag, sa lungsod sa Bethlehem sa Judea, mao kini ang gisulat sa propeta. Ikaw, Bethlehem, sa yuta sa Huda, dili ka iwit sa mga dagkong lungsod sa Huda, kay magagikan kanimo ang usa ka pangulo nga maoy magmando sa akong katawhan ang Israel. Busa gipatawag ni Herodes ang mga dumuduong nga gikan sa sidlakan alang sa usa ka tigom nga tinago og iyang nasayran gikan kanila ang untok nga takna sa pagsubang sa bituon. Unya, iyang gipaadto sila sa Bethlehem o giingnan, lakaw kamo o panggitaan ninyo pag-ayo ang bata. O sa makaplaganan ninyo siya, pahibalua ako aron moadto ako o mosimba usab kaniya. Unya, lanlakaw sila. Samtang nagpanaw sila, nakita nila ang bituon, ang mao gihapong bituon nga nakita nila didto sa sidlakan.
og nag-una kini kanila hangtod nga miabot kini og mihulong tungod kayod sa nahimutangan sa bata. Nalipay sila pag-ayo sa pagkakita nila sa bituon. Unya misulod sila sa balay ug ilang nakita ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nanluhod sila og misimba kaniya. Unya giabrihan nila ang gisudlan sa ilang mga gasa og mihalad sila kaniyang ulawan, insenso ug mera. Pinaagi sa damgo gipahapngunan sila sa Dios sa dili pagbalik ngadto kang Herodes, busa na mauli sila agi sa laing dalan. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Adlaw sa Epipania, kasaulugan sa dakong pagpadayag sa Ginoo sa iyang plano, sa iyang gahom ngadto sa katawhan sa tibuok kalibutan. So ang Epipania, manifestations, revelation of God's plan of who God is to the people nga nagpuyo sa kangitngit sa katawhan nga kaniadto dili sakop sa katawhan nga pinili sa Dios. So mao ni nga ang Epipania naglangkob nga ang tanang katawhan tawgon sa Ginoo, mahiduol kaniya, mahimong iyang katawhan sama sa mga Israelita o sa mga Hudiyo nga mao ang katawhan sa Dios, ang mga dili Hudiyo usab mahimong katawhan sa Dios. So mao na nga salvation is universal. Salvation is offered to all kinds of people around the world. Bisan unsa ang imong kahimtang, unsay imong kolor sa imong panit, unsa ang imong political affiliations, whatever culture you have, everyone is included in the plan of salvation. Kaniadto na gitawag ito nga mentalidad nga exclusivism. Amo ra kami ra giluwas, amo ra kining Dios kay kami ang iyang piniling katawhan. But today gipadayag niya ang iyang laraw na bisan kadtong anaa sa gawas, kadtong mga kaniadto dili kabahin sa piniling katawhan, mamahimong katawhan sa Dios. Busa aron mapahitabo kini, Jesus must die first. He must offer himself first in the cross. Unya ang great mandate sa Ginoo aron matuman kining maong gipadayag in the beginning of the Gospel of Matthew, mao nga mimando ang Ginoo sa Matthew chapter 28 verse 19. Mimando ang Ginoong Hesus sa iyang mga tinun-an, ang unang mga bahin sa simbahan. Lakaw kamo sa tanang mga nasod sa tibuok kalibutan ug gisangyaw ang maayong balita. Himua ang tanang mga tawo nga akong mga tinun-an ug bunyagi sila sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo ug tudloi sila sa tanan nga akong gitudlo o gisugo kaninyo. Mao na ang iyang great mandate sa simbahan. Busa ang simbahan becomes a missionary church to the world. Mao man nga ang simbahan sugod sa pagkatukod niini hangtod karon walay hunong sa pagpadala og mga misyonero sa lain-laing lugar. Kaniadto receiving country kita. Ang mga misyonero gikan sa laing nasod mianhi sa Pilipinas aron itanom ang pagtuo. More than 500 years ago ang milabay. Dinhi particularly sa Sugbo gitanom ang Kristohanong pagtuo. Hangtod milambo kini o karon ang Pilipinas is a sending country, sending missionaries to other parts of the world to proclaim Jesus and to bring the fulfillment of the plan of God nga iyang ipadayag diha sa Epipania nga ang tanang mga tao, ang tanang mga nasod mamahimong tinun-an sa Ginoo. Mao na nga karong adlaw is an African mission. So ang ato karon mga instead nga ang atong second collection will go to our pilgrim center, ang
Ang atong second collection karon will go to the African mission. Mao na ang mando sa CBCP nga tungod kay we are in a church in a mission. Ang atong mission going to Africa nga medyo lisod-lisod pod ang kahimtang kay sa atoa. So mao nga once a year kining gitawag itong Epifania is also Sunday helping our brothers and sisters in Africa. So whatever we gather panahon sa second collection, ato na siyang i-forward ngadto sa Chancery, din ngadto sa CBCP ang ipadala ngadto sa ato mga kaigsuunan dito sa Africa. Now, kita nato sa gospel karon nga ato ni mga different characters, no? Different characters nga atong pamalandungan. Una, kining mga tao nga gitawag traditionally we call it mga hari. Pero in the gospel there was no mention nga mga hari sila. Ang gi-mention sa gospel mao nga sila mga maalamon sa bituon. Kana bang mga they know how to read the signs in the sky. Kung sa mga sizes sa bituon, kung saan gitak-on sa kahayag, they know how to interpret that. Naturally given this wisdom. Karon nakita nila dito sa ilang mga gikanan nga adunay bituon nga misubang apan lahi kay sa ordinaryo nga bituon sa ilang kinabuhi karon pa sila siguro makakita og bituon nga ingon adto ang gidakon ang siga nya ing anak kaanindot ang iyang positioning dito sa sidlakan. Busa sila ang ilang natural wisdom gigiyahan nga sila makakaplag nga kini adunay hari nga nataw o kining maong hari nataw tuwa sa Israel kay ang Israel giharian sa dili gayud gikan sa piniling katawhan kay si Haring Herodes is never a pure Jew. Di man siya Hudiyo, iya lamang kining napalit no for the highest bidder sa kanang pagkahari niya. Busa miadto sila, minunot sila. So, ang mga maalaman sa bituon, minunot sila sa bituon. Kunya, ang ilang biyahe took at night, at dark time. Kay ang siga sa bituon, di man nato makita panahon sa kaning kabuntagon. Makita nato ang siga niya panahon sa kagabhion. So, sila, they travel at night. Nga buti pasabot, nga kinang ang iyang symbolism ba, nagpasabot nga, kining mga tawhana nagpuyo sa kangit-ngit, kining mga tawhana gigiyahan sa maong kahayag sa bituon ang makapnagan nila ang tinuod nga kahayag. Kinsa man kini si Jesus ang tinuod nga kahayag. Mo nang mingon si Jesus, I am the light of the world. Ingon siya sa John chapter 8 nga ako ang kahayag sa kalibutan. Unya ang motuo kaniya dili na maglakaw sa kangit-ngit kundi sa kahayag. So kini nga mga tao nga walay pagtuo kay Kristo, walay pagtuo sa Dios, they worship different gods led by the light of Christ himself leading them to Christ. Mao sila nga minunot ang kagabion o kanang dark nagsimbolo sa usa ka kinabuhi sa kasalanan o sa kakinabuhi ngit-ngit unya migawas sila sa maong kangit-ngit kay nakakaplag sila kang Kristo. Kita nato nga minunot sila. Ang kinabuhi sa tao kanang it is a journey. Journey gikan sa atong mga maot nga kinaiya, maot nga batasan, maot nga panghuna-huna. It's a journey towards the light. Mo na nga kaniadto kahit papaano bisan kita no mga maldituhon man lang gihapon ta karon bisag mga maoton na gihapon tag batasan karon pero kung imong i-evaluate ang imong kinabuhi sukad ni adto hangtod karon your life is a journey from darkness into light sa kinaiya nga di maayo ngadto sa pagkabag-o sa kinabuhi mo na atong journey bisan ug wa nato ma-perfect ang atong pagkamaayong tao bisag wa nato ma-perfect ang atong pag-usab apan ang atong journey makita nato nga adunay improvement adunay kabaguhan sa imong kinabuhi so mao ni ang atong journey it is a continuous journey towards the light
So ingana po, along the journey kining mga tawhana nahiabot sila ngadto sa Jerusalem. Nakikita sila kang Herodes, a dangerous man, a dangerous king, an insecure king. Unya dito si Herodes iyang gitigom ang mga pantas o kini mga manggialamon o giingnan niya. Sige, pangitaan ninyo dito sa Bethlehem ang bata, unya kung makaptagan na ninyo anhi ako or padalhi ko og mensahe kay moadto pod ko aron pagsimba. Dangerous king. Ngano, it was because of insecurity of King Herod that he wanted to kill the baby Jesus. Mo man nga sa pag-anha sa mga kining magialamon kung say nahitabo nagubot, wala mahimutang si Herodes. Ingon man ang tibuok Jerusalem. Ang Jerusalem, there was an expectation that the coming of the king nga ipadala sa Dios. Si Herodes wala sa mahimutang tungod kay aduna say ito nga mupuli kaniya. Wala sa mahimutang kay ang giila nga hari sa mga Hudiyo nataw na busa ana say evil plan. Mao tong iyang evil plan nga muadto kuntahay siya apan ang tinuoray patyo niya ang batang Jesus. Napagkanindot kay bisan sa atong journey bitaw, bisan pag magbinuotan bitaw ta sa atong journey, naamgi mga tao nga manaway nimo, naamgi mga tao nga mubabag nimo, naamgi mga tao nga mutintal nimo sa pagbalik nimo ngadto sa karaan o kinabuhi sa kangitngit. Kay maggusto na ka magbag-o sa imong kinaiya, naamgi mohagit nimo nga ang imong batasan kaniadto mahibalik. Gusto na ka nga magbag-o mo biya sa imong bisyo, sa inom, sugal o sa padiha. Na mga mga tao nga muganoy nimo. Nay mga tao nga mo pandutan nimo, mo birag yun nimo. Apan ang nakanindot kay kining mga gitawag nga mga magialamon sa bituon, gihayagan sa kahayag ni Kristo o gipaymangnuan sila ayon na kamo pagbalik ang Herodes. Busa na mauli sila sa lain nga dalan. Nabuti pasabot ka nato nga biyaan ang karaan nga kinaiya, biyaan ang karaan nga kinabuhi, o sa diyang makapdagan nato si Kristo, musubay kita sa pagbag-o. Bag-ong dalan, bag-ong kinabuhi, diha kang Kristo. Jesus is the reason nganong kini sila niagi sa laing dalan. Ato pod karon nga nindot pod sa ato nga kanang panahon bitaw karon sa Epifania, panahon pod sa pagkumit sa atong kaugalingon, sa pagtahan, sa pagbag-o sa atong panaad, sa pagpangalagad, pagbag-o sa atong panaad, sa pagsubay sa matarong nga dalan, subay sa kahayag ni Kristo. Mo na nga sa ato sa parokya gipaningkamutan nato nga dunay hiniusa nga renewal ang mga lumilihok sa atong parokya niya in the liturgical season, in the liturgical calendar, ang nindot ang Epifania. Kay when they encounter Jesus, nabag-o sila. When they encounter Jesus, ang ilang pagkakita sa Ginoo, ang ilang paghalad ngadto sa Ginoo, silang mga dala nga mga gasa, nagdala kanila og everlasting joy in their hearts. Unya, ang ilang everlasting joy, ang product sa encounter with Jesus is a transformation sa ilang kinabuhi. Sa wala na sila mobalik sa karaan nga dalan, ang dalan sa kasalanan, kundi miagi sila sa bagong dalan, padulong sa ilang mga Pinoy-anan, ang dalan ni Kristo. So mao nang nindot kayo nga karon mao pud ang mga renewal program, renewal time sa atong mga lumilihok kay aron nga dinasig nining encounter of the Magi, encounter with Jesus, sila nabag-o. Kita pud mas madasig unya mas maningkamot sa pag-alagad o sa pagbag-o sa atong kaugalingon. So plano sa Ginoo iyang gipadayag nga ang tanang mga tao sa tibuok kalibutan mamahimong iyang katawhan, why exempted, why rejected, tanan mahiusa diha kang Kristo. Unya kita giniyahan sa kahayag ni Kristo, mulakaw diha sa katarong, mulakaw sa dalan sa gugma, mulakaw diha sa dalan sa pagpanghalagad, ang dalan pinayagan ni Kristo.
Gusa di ta makontento nga kanang magpapilit ang ingon ani. Di ta moingon nga mao na man gyud ni akong kinaiyaing ani na man gyud ko. Pwede man gyud ta mausab. Mao na man gyud akong panghuna-huna ingon ani na man gyud ko. Pwede man gyud ta mausab. Kaya atong mga thinking nga okay ang uban po sa ato thinking nga ako ra gyud importante, ako rin nakamauan ng mga buhata, everything I know. No? Everything I know nga na kana bitang mga thinking ingon ana nga ang uban as if ang uban wala kahibalo, ang uban walay papel, ang uban siguro sila tan-aw. No, we have to move on from that kind of thinking. Tungod kay ang kini nga mga kinaiya naa pa sa dalan nga karaan pa. Kangit-ngit o kanang dalan bitaw nga makasalanan pa. Kay kanya to sa karaan pa nga panahon sa simbahan, one man does everything. Karon ang Vatican II, let us share to others the functions in the church, in the liturgy, even the administration of the church, ipaambit sa uban. Mao na nga pastoral council. Mao na nga ang mga ministry sa simbahan o mga organizations na amoy kaugalingong structure officers o uban pa na amoy kaugalingon nga kanang participation sa pagdagan, dili tanan magagikan sa pari. So we move on from that. So mga igsuon, padayon ta sa atong journey towards Christ until we reach heaven. Mao ni ang journey sa atong kinabuhi, mao ni ang gipadayag kanato sa panahon sa Epifania. Manindog kitang tanan og ato karon nga ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang sa kanang mga pagkatao nagatuo kami sa usa ka Dios. Siso Kristo ang anak sa Dios. Kaya nakasamahan sa walang bayad kaluhian. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, Sa kaya sa pinaagi na biyan na imo ang tanan. Tungkol ka na ito matawa, alam sa ating kaluwasan. Itanaw siya gikan sa langit, sa lalaki sa Espiritu Santo. Nahihimo siya nga may lawas, gikan ni Maria Magdalena, unahin mo ka. tungod kanato gilansan siya sa krus sa suko ni Poncio Pilato. Naganto siya na matayo gilubong sa ikatulog adlaw matanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mabalik siya nga mahimayaon kag paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang nagahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan o sa anak, dungan sa amahan o sa anak, isimba siya o ginumaya o misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos, Katoliko, Apostoliko na simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa umabot nga kalibutan. Amen. Mianhi si Jesus sa kalibutan aron kabigon ang tanang katawhan ngadto kaniya ug ngadto sa iyang amahan. Puno sa pagsalig motuwaw kita. Ginoo, kaluy kami. Nga ang simbahan padayong magkabig sa katawhan ngadto sa atong Ginoo. Magampo kita. Nga sila nga naa sa daplin sa katilingban, ang mga masakiton, ang mga inutil, ang mga kabos, ug ang mga makasasala, matagad ug matubag ang ilang mga panginahanglan. Magampo kita. Nga sama sa tulo ka malamong mga tao gikan sa silangan, magbaghatagon kitang muhalat sa atong mga gasa ug mopaambit niini ngadto sa mga nanginahanglan. Magampo kita. Ngang halandong sulugon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, ug Joel Chivali, Pari, mabayo na sa kadungganan sa ata. Magampo kita.
nga ang mga kalag sa purgatorio mahawas gikan sa ilang kasakitan ug makasulod na sa langit ng puloy-an. Magampo kita. Langitong Amahan, nagapasalamat kami sa imong mga hatag o mga gasa nga imong gibubo kanamo. Amo unta kining gamiton sa pagdala ug pagkabig sa imong katawhan nganha kanimo kay ikaw buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Palihog manglingkod ug atong isunod ang pagbag-o sa panaad sa atong mga alagad sa atong parokya. Kamuraman nga grupo palihog forward kamo diri sa atubangan. Ang gasa sa pagkatao sa atong manunubos mao ang Dios nung kalipay, kalinaw, kadasig o kasibot sa pagbag-o sa kaugalingon o paglakaw subay sa matarong nga kinabuhi nga kanunay madayag diha sa pagpangalagad sa katawhan sa Dios. Dakong kalipay ang gibati sa mga magbalantay sa karnero sa ilang pagkakita kang Hesus dito sa pasungan ug na mauli sila nga puno sa kalipay ang ilang kasing-kasing. Ang mga mago nakakaplag sa kahayag nga mao si Kristo, busa wala na sila mobalik sa dalan nga ilang giagian, ug na mauli sila subay sa laing dalan, ang dalan sa pagtuo ug pagbag-o sa kaugalingon. Mga minahal nga mga lay ministers sa atong parokya dinhi sa Nuestra Señora de Regla National Shrine, ani kamo karon dinhi sa tubangan sa altar sa Dios. Buot ba kamo magpadayon sa inyong pag-alagad sa Dios o sa iyang Kristohanong katilingban dinhi sa atong parokya? Oo. Bugos ba ang inyong tinguha sa paghatag og panahon sa pag-alagad sumala sa tahas nga gisangon kaninyo sa inyong ministeryo? Oo. Ukab og andam ba kamo nga bag-ohon sa grasya sa Dios ang inyong personal nga kinabuhi? Oo. Ibungat ang inyong panaad. Makagahom ug maluluyon namong Amahan, gitawag mo kami sa paghigugma kanimo o pag-alagad sa imong katawhan dinhi sa Nuestra Señora Regla Paris National Shrine. Salamat sa imong pagtawag bisan dili takos. Salamat sa kadasig ug kaisog nga imong gihatag kanako sa niaging tuig. Aniya ako karon sa imong atubangan aron sa pagbag-o sa akong panaad sa pag-alagad kanimo o sa imong simbahan isip sakop sa parokya. Dawata kining akong paghalad sa kaugalingon. Ligo na ako sa imong grasya nga mula hutay bisan pa man sa kalisdanan o pagsulay nga akong maagian. Kahimot-i kining akong tinguha. Balaan na ang akong kinabuhi ug himuha akong instrumento aron higugmaon ka ug mahiduol kanimo ang tanang tawo. Isaad ko nga mangalagad ako nga matinud-anon ug tahoron ko ang otoridad sa simbahan nga gisangon sa among mga magbalantay. Mahal nga Birhen sa Regla, agaka ako sa paghigugma sa Dios ug sa iyang simbahan. Ug tabangi ako sa pangisama kanimo sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Kining tanan akong gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Salamat sa Dios nga nagtawag kaninyo sa pag-alagad. Siya ang magalig-on kaninyo ug maghimo kaninyo nga malahutayon sa inyong panaad. Ako nagadawat sa inyong pagbag-o sa panaad sa pag-alagad sa Dios dinhi sa atong parokya ug ako nanalangin kaninyong tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Atubang kamo sa katawhan ngayong alagaran. Mga igsoon aniya ang atong mga lay ministers sa atong parokya ato silang dawaton sa masipang pakpak.
atong ipadayon ang paghalad. Mga igsuon, pagampo kamo, rin kining ako ang inyong sakripisyo, dawaton nunta sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa inuang sakrisyo ikan sa imong mga alang sa pagdayag paghimayang sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusdanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. So doon nga Ginoo nga maluluyon ang mga gasa sa imong simbahan, ang gihalad na mo dili na bulawan, insenso ug mera, kondili ang gipasabot sa maong mga gasa, ang gisakripisyo ug ang gikalawat, nga mao si Jesu-Kristo nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay karong adlaw imong gipadayag diha ni Kristo ang imong tunhay nga laraw sa kaluwasan ug imo siyang gipakita nga kahayag sa tanang katawhan. Karon nga ang iyang himaya misidlak na dinhi kanamo nga may kamatayon, imong gibag-o ang katawhan diya sa iyang walay kamatayon nga kasamahan. Og busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, doyog sa ilang walay hulong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos ka Ginoo, Diyos sa kagahom, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa tayo na nagaan isang alam sa mundo. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos ipadala ang imong espiritu aron sa pagsantos kining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw,
aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo amahan tiningpan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok nga kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo o sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy ikaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo nga imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya o giha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 Magampo kita sa tong langitong amahan. Gamito nato ang mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ahang gahom himaya, hangtod sa kahaturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang atong panag-igsuonay. Ang nahataw nga bata dito sa Bethlehem,
maoy magluwa sa kata sa ilang mga sala. Pagatawgon siya o Emmanuel, Diyos na nagpakatao. Mag-anto siya o mamatay, aron kita maluwas. Ang kordero nga nagawagan sa sala sa kaluluwan, maluloy na sa ating mga sala. Dawagan na ang Mga igsuon, ania ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo dala ako angay ang kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Ginoo, sa kanunay ug sa tanang dapit, nag-una ka kanamo pinagi sa langitong kahayag, itugot nga mapalandong namo sa putli nga pagtuo ug magpuyo kami sa kinabuhi sa bug-os nga paghigugma sa misteryo nga among gisalmutan. Kinamong gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Santo Niño sa Sugbo moduaw dinhi sa ato sa parokya. Sa January 16, sa buntag, moabot siya. Ang atong opening mass is 8 a.m. Mupabilin siya hangtod sa pagka-17. Ang iyang farewell mass, alas 4 sa buntag sa Pizza 17. So taas ang atong panahon nga makaanhita, makaanin sa simbahan, makasimba, makaduaw sa Santo Niño, nga muduaw kanato. Unya kadang atong campaign sa pag-adto nato sa mga piniriso nga mga igsuon, limitado raman ang dawaton didto. So maora na mga shampoo, mga sabon, mga panglaba o panligo. Ayaw mo paghatag og kanang naay mga talinis kay lisod delikado basta magdinunggabay na sila didto. So kadto gi-announce nga diha maora to inyong ihatag kay dili man ta makapataka og hatag didto sa mga piniriso kay restricted man ang ilang lugar. Ang Ginoo manaa kaninyo, manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug ang Anak ug Espiritu Santo. Nasa ulog na ang misa, lakaw kamo dala ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.